The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Before we start our Bible study nining adlaw, sama sa nandan ikinahanglan ng atong pag-andam sa atong tagsa-tagsa kakalag, nga gikinahanglan nga kinihabwaan atong ihinganlan ang tanan atong mga salang nahimo ng adlaw, ato kining isugid ngadto sa tubangan sa Dios nga Amahan, aron dili kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa, let us now use the principle of 1 John 1:9, which says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Nawalang kanimo higala, na wala pa'y kaluwasan, wala pa si Kristo rin sa mong kinabuhi. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Acts 16:31 kana, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa karon mag-andam ta sa atong kaugalingon pinagi sa hilom mga pagampo. Let us pray. Magampo ta balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nila sa mga adlaw. Nga imo kaming gidala dinhi aron sa among pagpadayon, sa pagtuon sa imong mga pulong ug pagpakaon sa among tagsa-tag sa kakalag. Kaya ang tao dili man mabuhi pinagi sa tinapay lamang, kundi pinagi sa pulong nga magagula sa imong baba. Busa nagabarog kami niining mga prinsipyo. Gubani kami karon sa among pagpadayon sa pagkat-on sa imong kamatuoran, pinagi sa pagtudlo kanang sa balang Espiritu Santo, the only teacher of truth. Busa, bani kami karon sa among pagtuon, kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato mga subscribers, mga suki, mga higala, mga igsoon diyan ni Kristo. Welcome kaninyong tanan. Nining adlaw, padayon kita sa tuki, paghisgot ni ining atong tunanan nga giuluhan og God's greatest gift to man. Okay, kagahapon atong gihisgotan ang pipila ka mga punto bahin sa kaluwasan. Okay? Kung maghisgot gani kita sa mga butang nga sama niini, ang uban god murag mo sinta o mo liskuhag sila kung ingnon tamurag ilang pagtuo nga sila ang giigo. Okay, paminawi pag-ayo kini. By the way, wa ba ako maghadlok lagi nimo sa akong pagbatbat ni ini mga butanga. Ako lang ning hisgutan suma sa pasidaan nga gipadayag o gipahayag sa balang kasulatan. Okay, now sa imong pagpaminaw ni mga butanga, pagbaton lang og bukas nga pangunahuna. Just have an open mind. Okay? Kay kitang tanan man ang igo nini. So pa nato itudlo ning mga butanga na igo na kung daan ingon nga nagatuon sa pulong sa Dios ug atong itudlo naigo na kung daan una ako ang naigo kaysa kaninyo. Busa ayaw gyud na kamo ang giigo nini kay kitang tanan. Okay, kay niya na rang pagiha nga ang Diyos Espiritu Santo
makapatid na o kanimo niini. Okay? So okay, mo kini ang gipadayag gihulagwan sa Biblia bahin sa dadangatas tao nga dili magtotoo. That means a person who is not saved, mao kini ang iyang destino ingon ta. Kay iya manggisalikway ang gitanyag nga gasa sa Dios nga si Ginoong Hesukristo nga mao ang milukat sa tanan tang mga sala. Iya manggisalikway, iya manggibalibaran. Okay. Mao kini ang dangatan sa maong tao nga dili luwas. Kung iyang isalikway ang labing dakong gasa sa Dios nga mao ang iyang bugtong anak nga si Jesucristo. Una sa tanan akapungot sa Dios, God's wrath, magapabilin diya sa maong dili pagtotoo. Mao kanay gisaysa sa Juan Kapitulo 3, versikulo 36. Ikaduha, ang maong dili magtotoo, gihukman na sa dayon. He is eternally condemned. Nga magakinabuhi na sa eternidad dito sa linaw sa kalayo, the lake of fire. Nga gitawag sa mga tao og impyerno. Dapit kini nga giandam, gireserve alang si Yawa og sa iyang mga demonyo nga miuban kaniya. Mateo 25:41. Ikatulo, giandam na sa Dios ang planos paglubong, a funeral plan alang sa dili magtotoo. Nanas pinadayag 20:11 ngadto sa 15. Ikaupat, ang ngalan sa dili magtotoo wa mahisulat dito sa libro sa kinabuhi, Lamb's Book of Life. Nanas pinadayag 13:8, pinadayag 17:8. Now, unsaon man natos pagulagway o unsaon man sa Biblia pagulagway sa kaugmaon sa dili magtotoo dito sa Trinidad sa linaw sa kalayo, lake of fire. Bueno, ako naman ang isugutan kagahapon, ato lang gihapon kini sublion. Nga dito sa linaw sa kalayo, mao kining musunod ang masinati sa dili magtotoo. Hangtod na sa kahangturan ka na. That's forever. Una, anay hingpit nga kaparutan nga dayon, total frustration forever. Ikaduha, naay hingpit nga kagutom o kauhaw sa dayon. Ikatulo, hingpit nga kamingaw sa dayon. Ikaupat, hingpit nga kasakit sa dayon. Ikalima, hingpit nga kangit-ngit sa dayon. Ikaunom, hingpit nga pagkaalaot ug pag-ago, kalagot ug mga pagmahay didto sa dayon. Ikapito, total kini nga pagkaway kalipay sa dayon. Ikawalo, hingpit nga pagkaguol sa hangtod. Ikasiyam, hingpit nga pag-antos sa hangtod. Ikanapo, way tog didto, way pahuway hangtod kini sa hangtod didto. Ikanapo, usa ang kinagrabihan nining tanan kay wa na kay iskapuhan ang maong dili magtutugikan sa maong makalilisang nga kahimtang hangtod sa kangturan. Una lang ng hangtod sa kangturan. Sa laktor nga pagasulti, ang dili magtotoo nakadangat sa iyang dapit nga wa na'y pagbalik. Point of no return sa in-English pa. Na mga itong Ginoong Jesucristo gani, may sulti nga ito kang Judas Iscariote ang di magtotoo. O, sa isulti, ni Ginoong Jesucristo nga ito kang Judas Iscariote, maayo pa unta kining tawhanag, wa na lang matao. Nanas Mateo 26:24. So, hinuktuki og maayo ang isulti sa pulong sa Dios. Diya sa Mateo 7:13 ngadto sa 14 sa iyang pag-ingon og sa inyong pagpangita sa dalan sa kinabuhi, sulod kamo sa sigpit nga ganghaan, kay ang lapad nga ganghaan
ug ang sayon nga dalan paingon man sa kalaglagan, mao kini ang gisubay sa kadaghanan. Apan mas sigpit ang ganghaan ug malisod ang dalan paingon sa kinabuhing dayon ug jutay ra ang nakakaplag niini. So, mutana ko kanimo. Sa unsa mang ganghaan ikaw may sakop? Which gate do you belong? Pangutan na imong kaugalingon. Tuwa ka ba musod sa imong pagsubay sa lapad ug sayon nga ganghaan nga musangpot sa kalaglagan, destruction? O nagsubay ka ba sa ganghaan nga masigpit ug dalan nga malisod nga paingon sa kinabuhing dayon? Hinumdumi usab ang gipamulong sa atong Ginoo Jesucristo diha sa Juan 14:16, siyang pag-ingon og, ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi, walay makaadto sa Amahan kundili muagi kanako. Makaako ka ba higala nga masipyat nimos pagpahimos ang hingpit nga paagi sa Dios aron ka makalikay nitong tanan nga makahadlok ug makalilisang nga kaugmaon dito sa linaw sa kalayo? Sabta pagayo nga ang paagi sa Dios hingpit. God's way is perfect. Yan lang ang paagi sa Dios, apan husay, orderly, mayong pagkahilula, organized. Organisado kini iyang paagi sanglit. Ang Dios siya husay o pagkahinanay gyud. He is a God of order. Ug Dios siya sa kamatuoran, God of truth. Kuno sa iyang isulti, ug siya nga Dios nagasulti diya sa maong sentence nga tumuo ka kang Ginoong Jesucristo ug ikaw maluwas. Mga Buhat, Kapitulo 16, versikulo 31. Ug kung mutubag ka nilang maong agda o awhag, tawag ta kini in English og stimulus. Kung mutubag ka, musanong ka niya na sa imo pangingon og, mutuo ako ni Ginoong Jesucristo. Nan, padon, papason diha ang imong appointment, ingnon tag appointment sa linaw sa kalayo, ug kana mo'y pagpalingkawas kanimo gikan kanang di kay pagpalingkawas gikan kundili mao kanay pagpalingkawas kanimo sa Dios, God's deliverance, ug kana gitawag ta og grasya sa Dios. Now, ang Roma 8:1 nagasulti usab sa pag-ingon, tungod niini karon dili na hukman sa silot ang nahiusa kang Kristo Jesus. Di ba tataw kayo kana? Kaya diha usab sa Hebrewanon 9:27, kini nagkanayon og ang tanan kinahanglan mamatay sa makaunsa, ug tapos niya na hukman siya sa Dios. It is appointed unto men once to die, and after this, the judgment. Di man na Hebrews 9:27. Sa lang bahin usab, sa diha ang usa ka tawo mutuo ni Ginoong Jesucristo, ingon nga Dios ug manluluwas. Ania ang positibong mga resulta ni anang iyang pagtuo ug mao kining mosunod. Una, ang Dios nga mahan mo punit o sa kinaraang pagasulti mo puyrot kaniya o mubutang kaniya ngadto sa pagkadugtong paghiusa ngadto kang Ginoong Jesucristo sa dayon pinahagis pagbautismo kaniya sa Espiritu Santo. Mao kanang gitawag sa English og being born again. Ikaduha, ang maong bag-ong magtutuo kinsa nahimo ng anak sa Dios, kalifikado na siya sa pagpuyo uban sa Dios hangtod sa kahangturan. Ikatulo, puy-an na kini siya sa Espiritu Santo. Ang iyang lawas mo'y puy-an,
niya ng maong bag-o nga anak sa Dios. Ikaupat, ang iyang ngalan isulat didto sa libro o basahon sa kinabuhi sa karnero, Lamb's Book of Life, ug kini dili nagayod mapala, never to be blotted out. Pinadayag 21:27, Pinadayag 3:5 o Filipos 4:3. Ikalima, hatagan siya kinabuhing wala na'y katapusan, eternal life. John 3:16 o John 3:36. Dinhi una lamang kita kutob nining atong paghisgot nining bahina, nining adlaw lang. Ug ato ni padayon ugma. Ato kini padayon ang ikaunom nga punto. Okay? Yadtong mga tao nga luwas o nagatuo kang Ginoong Jesucristo nga ilang manluwas. Mo kini ang ilang masinati o madawat. Okay? So di nilang una kita kutob ayaw sipyat sa pagsunod sa sumpay nining atong pagtuon niini. Magampot balaan mo nga Dios. Salamat sa imong grasya. Ipatinaw ka namo sa Espiritu Santo kining mga butanga aron mao kini among ikadugang sa mga kamaturan nga napundo na dinhi sa among kalag. Now, kini mahimong panalangin sa among kinabuhi. Dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon nining among bulaton tulumanon sa pagpakaon sa among tagsa kakalag. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.